Human nga gikoronahan si Michelle D isip bagong Miss Universe Philippines 2023, proud na proud ang iyang inahan nga si Melanie Marquez. Di matago ni Melanie ang iyang kalipay human nga adunay ni sunod siyang yapak sa kalibutan sa beauty pageantry. Si Michelle D nga midala sa Makati City ang ipadala sa El Salvador alang nga morepresentar sa atong nasod. Siya usab ang ikaduha nga beauty queen nga adunay duha ka titulo nga Miss World susama ni Catriona Gray. Sa laing bahin, ang buhulan ng beauty queen nga si Pauline Amelinx ang napiling mo representar sa atong nasod alang sa Miss Supranational 2023 nga ipaygayon dito sa Poland. Wala kapugi sa inahan ni Pauline nga ma-emotional human sa coronation night gumikan sa katakos nga gipakita niini. Samtang si Kapuso Drama King Dennis Trillo nga karakter ni Ned Armstrong, malipayong nagsaulog siyang adlaw na tawhan kauban sa iyang pamilya. Mapasalamato ng aktor kang Jelilyn Mercado, isip usa ka maayong inahan ngadto sa ilang mga anak. Samtang sa mga nagkanindot nga mga eksena sa Voltes 5 Legacy, nibalik si Ned Armstrong sa iyang original nga kalibutan ug iyang nakit-an ang iyang anak nga si Prince Zardus. Apan wa mailhin ni Prince Zardus ang iyang amahan. Nagplano usab si Prince Zardus nga palapdan pa ang Buzanian Star Empire. Samtang sa Planet Earth, adunay lihim na pagtingin si Steve Armstrong ngadto kang Jamie Robinson. At angi matagabi ang eksena sa Voltes 5 Legacy pagkahuman sa 24 oras.